Nami harvest karon, ako ipakita sa inyo ha, ang harvest namo karon. Ginaog na ni sa ako ang bantay dito gikan sa bukid ug maora ni among nakuha karon. Duha ka crates, tanaw na to ha. Nara ang ato ang na-harvest nga limonsito. Mao ni atong i-squeeze karon mga kabukid. Kay ato ning himuong kalamansi juice. So mo ni ang produkto namo diri sa bukid, kalamansi juice. So tanang produkto namo nga limonsito padulong jud sa kalamansi juice. Ayog palimot mga kabukid sa pagsuporta sa Lawrence Calamansi, mao na ato ang produkto. Lawrence Calamansi, mao na atong produkto nga gina-produce diri sa ato ang bukid. Daghan tag limonsito. So presko ni kaayo, mao ni ato ang gina-harvest. Halos kada semana sige tag-harvest ani. So freshness from farm to your table. Lawrence Calamansi. So saka na tag bukid. Padayon na ta. Let's go.